Mga igsoon ang balangan ng Ebanghelyo sumala sa gisugilon ni San Marcos, Kapitulo 9, makasugod sa versikulo 38. Himayaon ikaw, o Ginoong Hesus. Si Juan mingon kaniya, magtutudlo, nakakita kami tao nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan. Og sanglit dili man siya kauban nato, gibadlong namo siya. Si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdidi, kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig daotan bahin kanato. Kayang dili bato kanato, dapig kanato. Timan-i ninyo kini, ang mapainom kaninyo tubig tungod kay kamo iyan ako makadawat gayon o ganti. Og may tungod dining mga bata nga nagtuo kanako, maayo pa sa usa ka tawo nga higtan og usa ka dakong galingang bato ang iyang liog o itambog siya sa dagat, kaysa makaangin siya sa usa kanila nga mahimulang kanako. Busa kun ang usa mo kakamot, makapahimulang kanimo gikan kanako, putla kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usaray kamot, kaysa sangkap kag kamot apan mahiadto ka sa impyerno, ngadto sa kalayo nga walay pagkapalong. Kung ang usa mo katiil, maoy makapahimulag kanimo gikan kanako, putlaw sab kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usaray tiil, kaysa sangkap kag tiil panitambog ka sa impyerno. O kung ang usa mo kamata, maoy makapahimulag kanimo gikan kanako, logita kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa gingharian sa Dios nga usaray mata, kaysa sangkap kag mata panitambog ka sa impyerno. Dito dili mamatay ang ilang mga ulod, o dili mapalong ang kalayo. Ang tanang tao putlion pinaagi sa kalayo, maingon nga ang usa ka halad giputli pinaagi sa asin. Ang asin maayo, apan kon kini kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man ninyo pagpahibalik sa lami nini, pagbaton kamo gasin sa panaghigalaay o pagdinaitay kamo. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Dayon ikaw, Ginoong Hesukristo. Maaming ko. Ang kahiusahan, taliwala sa kalahingan. Sa ngalang samahan, Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maayong buntag sa tanan. Karon ang ika-napulog siyam nga Domingo human sa Pentecostes. Samtang padayon nato ang pagpamalandong sa mga pulo nga magahatag kanato og padayon usab nga gabayan diha sa atong pagkinabuhi isip iyang mga sumusunod o mga sumusunod sa Dios. Nining Ebanghelyo karon ni San Marcos, dugtong kini niadtong Ebanghelyo niadtong Domingo. No, mipadayon siya sa versikulo 38. Nga naghatag kanato mahinungdanon na panudlo mahitungod sa pag-abri sa atong tagsa-tagsa kagagalingon sa mas halapad pa nga katilingban. Sa versikulo 38, gisulti ni Juan ngadto kang Hesus nga adunay usa ka tawo nga naghingilin og mga yawa. Pero gibadlong kini ni Juan o gibadlong sa mga apostoles tungod kay dili man nila kauban sa grupo, dili kauban sa
mga tinunan ni Jesus. Manang gisulti nila kang Jesus, gi-report nila, apan si Jesus, nagtubag dining maong inquiry ni Juan. Apan ang tubag ni Jesus, no, nagasaysay sa sukwahi nga siguro sukwahi nga nasabtan o baka gusto madunggan sa mga apostoles kay si Jesus mingon man nga ayaw ninyo pagdid-i ining mga tawhana kay ang dili bato kanato dapi kanato. Mga igsoon, sumala sa daghan nga mga pagtuon, ang mga tinun-an ni Jesus, kabahin usab sa ingnon to giingon nga dunay managlahi nga gigikanan. Adunay managlahi nga naandan nga tradisyon susama kanato. Dunay mga gituuhan nga nagagikan sa ilang tagsa-tagsa ka mga tribo. Bisan sa kamatuoran nga sila managsama nga Hudiyo. Palitan kita, mga Pilipino ta, pero doon ay daghan tag tribo. Lain-lain sa atong tradisyon. Bisan gani din sa atong lugar, din sa Hipos, ang atong tagsa-tagsa ng panimalay, doon ay managlahi nga kanabitang balaod sa ilang panimalay. Hinahanglan ka mo, inaniha. Ang mapon, lahi ko ng inyong magtuon. Susama sa mga apostoles, kaya nani ko ng ilang nadakan. Pero nagtigong sila, nahimo silang mga sumusunod sa Diyos, nga managlahi ang ilang gigikanan. Nya mga Hudiyo, niya itong panahon na, adun na pa'y nasinatian nga daghan nga mga kalisdanan. Ilabi na tungod sa pagpanglubig sa kamot sa mga Romano. Pag-ingon na kong Romano, dili ng Romano nga simbahan na. Katubang Roman Empire. Nga may nagsakop nila ni atong panahon na. So, napuno sila sa kalisdanan. O tungod nini, doon ay dako mahinungdan nganong aduna na sila kinaiya nga dili magpasagol. Sa katuyuan nga mapaniligdan ang ilang katiguman o grupo. Mamita ingon to si Juan nga, di man to kauban nato pero naghingiling magyawa. Naggamit pa gyud sa imong ngalan. Dili to nato kauban. Mo nang agresibo si Juan mismo nga, di gud nato to kauban nga naghingilin na siya. So, dili pwede. Sa ilang una-una, aron na gayon siguro, mamahimong ino na to, maprotektahan ng ilang band of the apostles. Napatik silang una-una, nga sila na gayon ang gipili nga mamahimong tinunan ni Jesus. Maong giningayugdo sa ilang pagkatinunan, gusto nilang siraduhon, siradaan ang maong nga grupo. Nga kung dunay magbuhat o ino nato kaayuhan nga dili kauban nila ilang didaan, ilang badlungon. Muna ang ilang napatik sa ilang una-una. Siguro sa laing bahin, kini nga kinaiya, gusto nilang maprotektahan usab ang ilang pagtuo sa dili nila kaila o kauban. Doon naman po siguro ino nato ang nindot siya nga intensyon. Pan kini nga gawi, doon na kini koneksyon mahitungod sa literal nato nga pagsabot nga sumusunod. Nga buti pasabot kadto lamang nag-unay sunod ni Jesus sa matag adlaw kung asa si madto, wala to siguro ang ingnon nila nga sumusunod. Literal kini nga pagsabot sa pag-ingon nato mga sumusunod ni Jesus. Pan mga igsuon, kini nga ideya, kini nga panguna-una, kini nga panglantaw, giguba ni Jesus sa maong hamubo o limitado nga panlangtaw sa hisgutanan nga sumusunod sa Dios. Iyang gitudlo kanila nga ang paghimo og maayo, ilabi na ang paggamit sa ihangalan,
mao ang iyang katuyuan. Marabaw, kung siguro kung kita ko'y manubag, anong gibadlong manimo to nga, nagamit mo kasungalan. Pwede po inon nato nga, marag nagsilos ang mga apostoles. Kaya doon ay mga laing tao nga nagamit sa ngalan ni Jesus. Pan mga igsoon, ang katungod sa paggamit sa ngalan ni Jesus, dili lang kini katungod sa usa lamang ka grupo. O sa lamang ka katiguman, o sa lamang ka simbahan. Nga maingon ako sa kasimbahan nga kamera o wala lain pa. Kung dili mo muban ka namo, di mo maluwas. Ang paggamit sa ngalan ni Jesus, wala ingon si Jesus nga kamura gyud. Kundili ato ang tanan nga katungod. As long as gigamit nato kini sa kaayo. Ang mata ko sa nagpakita sa buhat og kaluoy, kaayo, o uban pang maayong butang ngadto sa igisig kaingon, wala na mahimulag, dili kini layo, wala kini nalihis sa kabubuton sa Dios. Inunua, mga igsoon, kabahin kini sa dakong misyon sa Dios sa tibuok o sa kinatibukan. Nga dili lang siya sa partikular nga lugar. Dili lang siya sa usa ka simbahan, dili lang siya sa usa ka grupo. Kundi kabahin kini sila sa kinatibuk-ang misyon sa Dios. Gihulag mo ni Jesus nining bahina nga sa mga mata sa Ginoo ang matagbuhat sa kaluoy, paghigugma, pagtuo, o guban pangbuhat sa kaayo, wala nagkinahanglan nga kinahanglan kauban gyud taha. O baka ang buhat sa kaayo kinahanglan nga kita ra gyud buhat. Kung dunay magbuhat og lain, dili to pwede. Kadili sa eksklusibo nga panguna-una. Ang tanang buhat nga maayo nagabatay o nagaangkla kini sa kabubuton sa Dios bisan dili kauban. Muna kung unsa man ang isulti kaayo, kung unsa man ang isulti sa uban nga maayo, bisan dili na to kauban, kinahanglang respetuhon, ilhon, o dawaton. As long as maayo ang iyahang isulti. Sa panahon na nato karon, kining bahina sa kasulatan adunay lalong nga mensahe alang kanato. Dili lang ni may tungod sa hisgutanan sa mga apostoles. Alang kasab kanato, ilabi na nining atong panahon karon nga na puno kita sa pagkabahin-bahin. Ang atong katilingban color-coding na. Kung dili ka yellow, di ka kauban. Kung di ka pula, di ka kauban. Kung di ka green, di ka kauban. Color-coding ang atong katilingban. Napuno siya sa pagkabahin-bahin. O dili lang ka na. Nabahin usab kita sa daghan nga mga denominasyon. Nabahin-bahin kita sa atong mga prinsipyo. Bisan, usa kita ka simbahan, lahi-lahi ang atong prinsipyo sa kinabuhi. Naapa din nga, lahi-lahi ang atong gidak-an nga panimalay. Ang atong mga tribo. Na kami nga mga bulanon, paano mi? Ija-ija, ako mi. Tingnan po ang mga ilang nasa amon niya, ang kwarta, ginapiko, ginapala. Sa mga Bisaya, ako po. Wag sa mo. Wag yun mo. Kamusta ba ka? Wag yun mo. Atong kasagaran nga mahimong panglantaw, o mahimong panglantaw nato, nga barabag, tungod ini nga mga division sa atong kinabuhi, barabag ang laing tao, nga din nato kauban, mahimo siyang kakupitinsya nato. Mahimo siyang, ino nato nga, kontra, o kaha, kumusulti siya sa'yo, gano'n man. Di naman siya parehas na itong relihiyon. Kana siya, kung man na, ipay man na, kana siya, bunagin man na, kana siya, INC man na, kana siya, Roman Catholic man na. No, sakto, ilahan ko to. Pero dili kinahanglan nga atong kontrahon as long as ang ilang ginahimo nagsubay sa kabubuton sa Dios. Balikon nato atong respetuhon, ilhon, dawaton ang mao nga mga maayong utang.
Sa katilingban nato karon, daghan nga mga grupo sa katawhan nga adunay panawagan. Dili lang simbahan, no? Daghang mga grupo. Kanang gitawag nato nga mga NGO, non-government organization. Madaghan nga mga grupo nga ino nato kung kita nagsangyaw sa mga ang kabos, atong tabangan sila pod, atong tabangan ang kabos. Pero di sila nato kauban. Doon ay mga tao na nawagan sa katungod sa mga mamumuo, mga mangingisda, mga mag-uuma, mga migrante o iban pang panawagan na hitungod sa kaluoy, labi na sa mga kaigsuuna natong mga lumad. Panbisan ka man dili sila kauban nato mga igsuon, wala sila nato kauban sa pagsimba, dili ko pasabot nga sayok sila. Sama sa una-una ni Juan nga, asayok to, gidida na mo to kay, di na to kauban. Bisan pa man, kung wala sila nagsampit sa ngalan sa Ginoo nga atong giila, kaya kung bang Ginoo, lahi mo ngalan. Kung nagsampit ni kag ala, di, sayok na sila kay ala ila. Kung nagsampit ni siya magbabaya, sayok na siya kay magbabaya na ila. Dili gyud diha Jesus. Bisan pa man wala siya nagsampit sa ngalan sa Ginoo nga atong gitunguhan, dili bud pasabot nga ato sila mga kontra o lahi sila o sayok sila kay sa ato. Usa ra gyud ang purpose nganong gisulti kini ni Jesus. As long as ang atong mga tinguha taliwala sa atong kalahian, ang atong mga tinguha naghiusa dito sa tinguha sa Dios, dili kita lahi. Bisan pag ang atong dagway lahi-lahi. Apan ang atong mga tinguha sa Dios. Unsa man kining tinguha sa Dios? Ang tinguha sa Dios, ano yun ang paghigugma sa isig katao, pagprotekta o pagpreserba sa dignidad ng sa matag usa. Dili katuyuan sa Dios nga gupo natong dignidad sa usa ka tawo. Dili gusto sa Dios nga gupo nato ang dungog sa usa ka tawo kay dili na mo'y katuyuan sa Dios. Ang katuyuan sa Dios mao ang pagprotekta, pagpreserbar sa dignidad sa tao o sa tibuok niya kabuhatan. Bisag mga ulod kinahanglan protektahan. Kay kumuha na yung ulod, unsa lang ta? Manimaho na ta. May gani kay nay ulod mo kaon sa mga baho, di ba? Bisan sa usa mga butang, ingon nato nga gibuhat sa Dios nga adunay kabahin des kabuhatan niya, kinahanglan natong protektahan. Pero kung kadtong mga tao nga nagguba, wala nagprotekta, sila tong gitawag nato nga mga kaaway. Nga naman, wala man nila sundang tinguha sa Dios. Bisan pag kinsa pa na siya, bisan pag kauban pa nato nga wala magprotekta, nagpreserba sa dignidad sa tao, ato yun ang sultihan nga sayo ang iya. Unsa man ang atong panawagan ining maong ebanghelyo karon? Sa Marcos kapitulo 9 bersikulo 40, gipaklaro niya, no? Kay ang dili batok kanato, dapig kanato. Dili lang kinisimpleng pagtubag sa pangutana sa iyang mga tinunan, kundi usaw sab kini kadakong hagit kanato sa atong panahon karon sa pag-aghat sa atong kaugalingon, sa pag-abri sa atong mga kasing-kasing ug sa labutan, sa pagdawat sa mga tao nga dili nato kauban apan adunay managsama ang mga tinguha. Naglantaw alang sa kausaban, kaangayan sa atong katilingban nga mausab ang tinguha sa Dios. Ang paghimo og maayo, pagpasibaw sa kamatuoran, ug uban pang buhat nga may kalambigitan sa pagigugma sa atong isig kaingon ug sa tibuok inaiyahan, dili angay limitahan ang atong kaugalingon sa pakigdugtong kanila. Kanindot ana nga panlitan dunay mga
mga tao nga nagistorya usab nga kami para sa Dios ug sa nasod. Nya nga ipay para sa Dios ug nasod mo pod. O parehas na ta. Gawas lang kung para sa Dios ug sa yawa ilaha kay dito mo ba? Tanong kasi ng pagkakas. Kung amo ti pasabot kung managsama ang atong slogan, managsama ang atong panglantaw. Nga atong panglantaw mo ang kahiusahan. Taliwala nga lahi-lahi ang atong background sa kinabuhi. Kinahanglan natong makigdugtong kanila. Nga naman, ano man ay plano sa Dios? Isa ayaw nga pagdidi. Igamit man kanila kung ngalan. Tapos kung laing ngalan ang ilang igamit. Ayaw niya na nagdidi. Ang dili batok kanato dapi kanato. So ang pagpasibaw dahil sa tinuod nga kabaguhan mga igsuon, usa dahil ka kolektibo, dili lang kita, dili lang ang unong sa usa ka partikular nga simbahan. Dili lang ang unong sa usa ka partikular nga grupo. Pagkanindot pagabot sa panahon nga ang tanang simbahan maghiusa na. Kana bitang gituuhan nato sa atong credo nga nagatuo kita sa usa. Gaan tuli ka nga simbahan. Pagkanindot kung maghiusa na ta. Pero dili man pud kinahanglan yung maghiusa as lawas managsama ang atong intensyon. Hiniusang tinguha o dili alang lamang sa pipila ka mga tao. Dili lang sa usa ka grupo, dili lang alang sa mga adunahan, dili lang alang sa mga dunay mga nakabot nga taas ka edukasyon, dili lang sa atong nakabot nga mga titulo sa kinabuhi, dili lang sa usa ka tribo o sa partikular nga katawhan. Mga igsuon, kung ang atong tinguha gawas ani, mo gawas ani, mulihis ni ini nga panglantaw, mahimo lamang kitang mga bakakon. Mahimo lamang kitang tig pakaroningnon. Mahimo lamang kitang masupilon sa atubangan sa Dios. Kung nagsulti kag matuod, nagsulti kag kaayo, pero wala ka nakigigala sa uban nga nagsulti kog kaayo, mahimo kitang bakakon, tig pakaroningnon o padayon nga masupilon diha sa atubangan sa mga mata sa Dios. Hinaw kung tanong na igsuon nga sa atong padayon nga pagpamalandong mo patigbabaw, mo sibaw, mo og sa patak mo angat ang atong panglantaw dito sa panglantaw nato o tinguhan nato nga wala na limitasyon sa wadon ang tanan ng mga barrier sa atong kinabuhi o sa atong isig katao. Ang ebanghelyo karon nagsaysay ka nato nga mausab ang gititulo nato nining mao nga sermon. Ug mo kini ang dako nga hagit nato sa seminary gitawag ni Unity amidst diversity. Kahiusahan, taliwala sa kalahian. Sa ngalan samahan, anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Karon magatindog kita atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kita sa Diyos ang makagagao, ang mabubuhat sa langit o sa